Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only. It doesn't mean to hurt any. And don't take it seriously. Pre, tangan mo kunin mo la. Unsa man kada? Isog ka? Paano masabi? Usa giatangan ba? Kita sa gasel puro ko dire kay mamara kog mga motor dire kay musakay ko. Ikaw unsa man gidadala mo paluam lagi na? This is the spare. I am an Aquaman. I am born with the sea. So, sa may ato ron. Okay. Lagot ko nang nga. Tangan ko nimo. Sa may guston mo. Sa may guston mo? Ha? Ano di akong naong dekyot? Sa baranda kay ginagot ka? Mas nasuya ka. Kanay mong naong dia, mura kag sa tatua dia. Pero nga na imong pusing dia. Sa imong gimong sa tatwa? Ilalapdos eh. Dusan din ron. Saman. Saman. Okay. Sa tatwa ha? Sa tatwa? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Kana ka. Nag-ingos sa tutuan, di na po gaanan sa tutuan nimo. Sa nang paluwag ri dalam kada, mura kag nayabag ri. Ug nasulti kag nasulan ka, hala ka matay dito. Ay panamay na ako. Di ko. Maglagot ko na yung naong mo ng atang-atang kadara. Batik kang naong. Maglagot di ko na. Awa ka. Guba ng naong mo ng kuhan ko. Spare na ko. Ha? Teman. Hei ka? Teman. Teman. Kamatay pod anak no? Kinsa mo kuno imong pangalan diha be ngano gadadalan ka ng palwa nimo? So weird. Waka kaila? Waka kaila siyang papa? Akong papa si Aquaman. Ako tong anak niya. Ako si Aquanot. Ha? Ay pug din na ha. Ako katang-atangi dira dong. Kat matay jud karon sa akong spare ron, spare. Hoy! Nabulangan nyo! Patay jud ka ni no. Igo ka ni ako kanot nako. Madunot din imong naong. Lagot ko imong naong. Anong gatang-atang ka diha? Di na pwede. Hawa diha. Hawa ni imong naong. Gago! Aw, ikaw di si Aquanot di ay? Nunsam na si Aquanot. Hindi to pangalan ni mo di agol. Mga pangali og shark nga nuhubsak sa dagat no? Kamatay po ng Aquanot no? Ito ka. Kamutin mo. Ako katawa ira. Sige lagot ganira ko galagot imong naong. Awaron. Lagutab jud ko ron. Suro ko akong dugor. Hadlaron gani ko. Ana. Lumping nang naong ron. Ano? Saman. Hey ka? Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Ta, grabe ang batao. Adi ka tawhana do. Sama ka nakasayop kag usa ka dosinang abo? Tuga gani mong naong. Tuog rong hapsan. Hapang kabalo na ko, kabalo ko mo pinsig. Ha? So lang nawang muram nagiatay ng nawang nga. Kapati abag nawang na. Sabi na si Aquanot? Mao din nagpangalan kag Aquanot. Aquanot. Tinaw man lang nimo daan giatay ng nawang nga. Tuog. Tugi ka. Ayun nun?
Kamatay pa na mura mag nasulan diha mingo magkagay kay ikaw rag pinsig-pinsig sa imong kagalingon. Ay, hindi nyo ka pa to? May go karon na yung kuan. Bula ka rin? Bunale. Di atay naong nga. Ay sig hata-hata og hapak diha. Ug kanay mo acting diha, kanay mo mura kag sa toy, mura kag inatay diha nga. Wala hubse. Ikaw na diha, pinsing-pinsing na imong kagalingon sig hata-hata diha. Ano kag nasulan diha, og nasulan nga ka, ato ti ka sa mental hospital. Tarunga lang na mo ha? Ako nga. Bisat, makita ko lang na magbalik na rin. Awa ka, iguin na nang, kung ano ko, palapalo na ko, ha? Ha? Nang mo ha? Balik na ko, wala nang nga. Saka, Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! pakiw bitaw. Ang balik ko na, putlong ko ng kamot mo ha? Balik ako, kinalang wala na mo. Awa ka. Awa ka.